Nahimong mabulukon ang Batang Pinoy Games sa General Santos City. Sanglit kabahin sa kompetisyon ang kalingawan nga gipaambit sa the youngest P-pop group nga Cloud7. Gikahiligan sa BI sa maong grupo ang basketball, isip ang ilahang banding. Ani ang report ni Efren Mamak. Disiplina, pagpursige ug respeto. Pipila lang kini sa values nga natun-an sa mga batang atleta nga misalmot sa nagkadaiyang sport sa Batang Pinoy Games nga gipahigayon sa General Santos City. Apan labaw ni ini, usasab sa pinakaimportante sa tanan, mao ang teamwork aron magmadaugon. Gani kini ang gi-share sa the youngest P-pop group sa GMA ang Cloud7 atol sa grand opening sa maong national sporting event sa Acheron Sports Complex kung asa nagpaambit kini og sing and dance performance sa mga batang atleta. Ang dula nga basketball, usa ka sport nga ilang gikahiligan sab. Lalaro po kami always ng basketball together po as a group. Yun po talaga yung main sport po namin. Yung mga natutunan po namin syempre sa paglalaro ng basketball is yung bonding po and yung teamwork, kung paano po makipag-communicate sa isa't isa para po manalo po kami as a team. Gawas ni ini, wala sab damha sa mga miyembro sa Cloud7 nga ang mga batang atleta mausab ang pinaka-supportive sa maong grupo. So far, yung Kabataan Pinoy, yung pinakamalakas na audience talaga. Sobrang energetic nila. Doon sab sila yung mensahe sa mga batang atleta. Siyempre mga Kabatang Pinoy, huwag kayong matakot na ipakita yung mga talents nyo kasi hindi bara-bara yung mga ginagawa nyo. Kayang-kaya nyo yan. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.